Pagbantay gayud sa mga tao nga imong gikuyug-kuyugan dinhi sa kalibutan. Bantay igsoon nga kanang mga tao nga imong gikuyug-kuyugan dili mao ang mahimo nga hinungdan nga maguba ang imong relasyon ngadto sa Ginoo. Mawala ang imong maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo ug maghimo na noon kag pagpakasala nga dili makapahimuot ngadto kaniya. Ingon ang pulong sa Ginoo sa unang Korinto 15 bersikulo 33 hangtod sa 34. Ayaw kamo patunto ang daotang mga kauban makadaot sa maayong pamatasan. Pag tinarong kamo ug ayaw na kamo pagpakasala, gisulti ko kini aron maulaw kamo kay pipila kaninyo wala makaila sa Dios. Igsoon kinahanglan atong mailhan kung kinsa ug unsa ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kinahanglan mo puyo ang Ginoo sa atong mga kinabuhi aron masayod kita kung unsaon pagkinabuhi subay sa iyang kabubuton ug dili kita magpailad sa tanang buhat sa kalibutan tungod kay daghan na gayud kaayo ug mga tentasyon dinhi sa kalibutan. Daghan na og mga buhat sa kalibutan nga maoy muguba sa atong maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo, sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. Busa ingon ang pulong sa Dios, pagbantay kamo ilabi na gid sa mga tawo nga inyong gikuyug-kuyugan nga dili mo layo ang imong relasyon, ang imong pagtuo, ang imong gugma ngadto sa Ginoo. Kung dili pilya igsoon ang mga tawo nga maoy mahimong hinungdan nga mudako ang imong pagtuo ug mulig-on ang imong maayo nga relasyon ngadto sa Ginoo. Likay niya ng tanang makadaot sa atong kinabuhi igsoon. Likay niya ng tanan nga maoy hinungdan nga makadaot sa atong relasyon ngadto sa Ginoo. Magtinarong kita sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan ug likayan gayud nato ang pagpakasala. God bless sa tanan.